Ano pinasal pagkakbahan karon. Ginawat yung tag-usab natay kubas mo lawas, busog, paguna-una. Ang pinuntanan ang payo sa pinuntanan. Mulos mo sa pinuntanan do dali. Ang ano. Bro. Picture muna eh. Ikaw no. Lahat to. Patong na lagi ni. Isda mo lagi ng blue. Kaya mo green. Mark. Asam itu. Bila ko. Napre. Hindi na kong isla boss. Kira cara ni. Dami. Kaon. Suka ba? Bawa na magplato na ko. Pwede dengan plato dia oh selalu pret nanti kuah oh. Terus? Tak kau gibutang? Kenapa? Nak. Naik kuah dari plato? Kita nak. Luso mo. Mundur tayo eh. Dito. Pirming init. Bos, isda bos, bawah. Ngapre? Tulog sa ko. Kanon oh. Kau tahu? Ulat ni magamit? Lagi kanon. Oy, Kenal boy guni kot. ano to? Kanding. Asam ka kutsara gamit mo kis-kis. Koy. Terus. Magdako ang kanjing.